Magigsunan usa ka Iglesia ni Cristo si Song Diego mangutana siya sa presidente sa League Catholic Apologists of Davao. Pangutana kay ikaduha maminaw ta sa So subag. Peter, atong itawag ang iduso ang ato ang moderator. Kaya Yes. para makabalo ang ato ang pangutana sa rules nato. Okay, hilom na ta. Okay, hilom na ta. Okay, paminaw sa moderator. Mga kaigsunan, very sorry sa gamay chaos, sa gamay natong trouble gamay. Galaan. Sa iyo na akong pangutana. Okay. Ready na ang mutubag? Okay. Pautana. Okay, o may premise ka, dito Ang sa akong pangutana. Pila ka pangutana ni? Pwede? 9 individual questions o tulo ka syllogistic questions. Tulo ka syllogismo, usa ka syllogismo. And then 9 individual questions. Okay. Thank you. Akong pangutana mauni. Sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia. Kinsa gyud ang tinuod nga iglesia? Iglesia Katolika Romana, Iglesia ni Cristo. Ni ay tubag nako Mr. Iglesia ni Cristo ni Manalo. Walay mabasa sa Biblia nga ang Kristo naghatag og ngalan sa iglesyang iyang gitukod. Ang imong pangutana asay tinuod Iglesia Katolika or Iglesia ni Cristo sumala sa nakasulat sa Biblia. Nagarefer ka sa pangalan sa iglesyang gitukod ni Kristo. So, kung imong basahon sa Biblia, pag pangumustahay ka mo sa balaan nga halok, kung sa English pa, Churches of Christ. So, dili siya ngalan. Unsa may ngalan sa Churches of Christ? As far as history is concerned, Romano Katolikong simbahan. Next question. Dili Iglesia ni Manalo. Mao to akong pangutana sa usang pangutana ko nga unsa gyud pangalan sa gitukod ni Kristo nga iglesia? Iglesia Katolika ba o Iglesia ni Kristo? Mao to imong tubag. Mao to imong tubag. Karon, ikaduha na akong pangutana. Kinsa gyud ang tinuod nga Dios? Sumala sa Biblia. Sumala. Isa. Sige. Sumala sa Biblia. Kinsa gyud ang tinuod nga Dios? Tubag. Sumala sa Biblia ang matuod nga Dios, sumala pa ni Kristo ang Amahan, matuod nga Dios. Sumala pa sa mga apostol ug ang Dios mismo, si Kristo, matuod nga Dios. Sumala pa po sa tudlo sa mga apostol sa buhat sa mga apostoles, ang Espiritu Santo, matuod nga Dios o Ginoo. Next question. Ako pangutana mao ni. Imong gitubag ganina ang Iglesia ni Kristo wala. Kasi wala. Walay gitudlo sa Biblia. Nalipon. Kaduha pa lang nalipon na. Balik ka. Ang wala gitudlo sa Biblia nga kanang iglesyang gitukod ni Kristo gibutangan og ngalan. Kanang ngalang iglesia ni Kristo ang nagbuot-buot ala nga mamahimong ngalan si Manalo, dili si Kristo. Alay pray pa. Niya. Ilang gitawag og rehistro. Sa Biblia, wag mo lang ngalan ng Iglesia ni Kristo. Walay gisulti nila ang ngalan na. Ano niya? Ang ilang rehistro. Quoted ni from, gikuha ni Gika sa Journal of East Asiatic Study, Graduate School, University of Manila. Ang inyong rehistro, ang butog na ka ani. Kung wala ka ani, mas may pami. Ami. Niya. United States of America, Philippine Islands, Office of Judicial Archives, Patented Properties of Literature, Executive Office, o benda sa Trademarks. Nga sa atong office karon kanang office sa gobyerno mo ng Securities and Exchange Commission. Applicant, Felix Manalo. Wag yung pinabasa na rin applicant is Cristo. Sunod, about Unipersonal Corporation. Ang buti, nasabtan ba niyo mo ng Unipersonal Corporation? Ang buti pasabot, kapunungan na ang ipanag-iyahan o usalang katao. Kinsa man to usa katao nga nag-iya lang kapunungan na as Unipersonal Corporation. Si Cristo ba? No, ang aplikante si Manalo. Yeah. The society called Iglesia ni Cristo. That said applicant appears before this office and respectfully declares that the said applicant Manalo is the founder and present head of the society. Name, nagingalan. Ang aplikante mo ay nagngalan. Named Iglesia ni Cristo. So
So kana di ay ngalan iglesia ni Kristo, dili si Kristo nag-ingon iglesia ni Kristo ngalan sa iglesia ha. Wa pa apostol ni Roy, iglesia ni Kristo ang ngalan sa iglesia ni Kristo ha. Ang nagsulti ana nga ngalan na si Manalo. O sa ebidensya kanang inyong rehistro. So kanang Roma 16:16 refer na sa mga kaiglesiyahan nga iya ni Kristo. Unsay ngalan? Ang history nag-ingon Romano Katolikong simbahan. Ikatulong pangutana. Namasangil man ka nga ang nagtukod sa iglesia si Manalo. Sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia. Basahan daw si Manalo may nagtukod. Tubag. Nanong imo man kung pasangin lang nga namasangil ko? Di ba nakitaan ko nimo nga nagbasa ko? Asa makakitag na masangil o niya nagbasa? Ikaw nagbasa niya. Ako si Manalong iglesia. Kayo basa, dali. Hindi ako ipasabot sa imo ha. Lingon man ka nagtukod si Kristong iglesia. Nagtukod si Manalong iglesia. Ikaw nagsulti si Manalo. Ano, di na po ka maksin. Sabi ba, di ka maksin kasi Manalo nagtukod. Lagi, di ka maamin na si Kristo, si Manalo may nagtukod sa iglesia. Imo na kung pasangin lang nga namasangil ko. Man ang gusto na kung ipabasa nimo ang akong gibasa. Kay ang pagpasangil pagbutang-butang na. O niya pagkahuman ako iko man ko nagbasa. Kung nagipasangin lang ko niya mga nagbutang-butang ko. Kabalo ba kayo inyo ng rehistro? Pangutana lang ko, kasi nagsulatan namin. Pero klaro lang ta, para may balaan sa mga tao. Di tarang Ang limbong. nag-issue aning dokumentuha ang atong gobyerno. Gobyerno? Oh. Masa ingon niya, si Manalo nagtukod. Founder. Siya. Yes. Siya. Oh. O niya. Gobyerno nagsulti lang, si Manalo nagtukod sa iglesia. Oh. May tubag nimo. O niya, wag yun na makak ang gobyerno. Oh, watay mahimo na, mao na. Ay, lahimo! Watay mahimo na, kay may tubag sa Yes! kugigala. Admitido na why nahimo nga si Manalo ang founder sa iglesyang gitukod ni Kristo. Gitukod. Ribatal ko. Ato na o prenatal ka.